Di atod kami karon nagpahayahay diri sa nindot og presko nga daplin sa baybayon. Diya kami karon diri sa baybay tungod kay sa pagsimba namo ganina. Ingon man ang akong kaubanan nga mas maayo nga ang among mga balon dalo na lang namo pag isa dito sa baybay ug adto mi maniudto. Ug maayo sab tungod kay kun sa balay manggod sa kainit nga panahon karon alimuot walay lami ikaon unya naka-decide mi nga dalo namo ang amo nga mga pagkaon. So mo nang di ami karon dire naga tan-aw ang among kabanan sa nag-prepare og mga pagkaon, mga pinobre ra gud sama sa kamuti, saging og nagkadaiyang sudan, bulad, pinaksiw, itlog. Basta lang na ang purpose namo nga magkauban-uban mi, magka-istorya-istorya unya maga pangaon nga nang presko nya na ay hangin. Kay grabe gayud ang panahon karon kung inyong nahibaluan, grabe ka init alingasahi mo na nga gipunit dayon nako ang maong saging kay grabe man siya ka alami na pagkahinog nya ang sugod na mig pagpangaon ana. So ang importante lang sa amo nga magkauban-uban mi, wala na mi magkuan nga amot gyud mi og sudan adi sir maligo kay usahay mapakyas o nang dinalian nga sabot. Okay hinuon kaayo. Mao na ang importante lamang na magkauban mi sa among grupo sa pagpangaon. Mao ni ang dagat didto wala gay balod unya ang ilaw man nga kaniyugan, kalubihan, presko pod kaayo. So usa ka privilege namo ganina nga pinaagi sa dinalian nga mga sabot nagkahiyo sa mi og nagkauban. So daghan salamat sa inyong pagtan-aw sa videos. Mao ni ang among grupo, Group 3.